Pagveto ni Mayor Junard Ahongchan sa ordinansa nga naghimong rekisito nga makuha og approval sa konseho ang unsamang patigayon o kalihukan nga magamit sa municipal waters ubos sa jurisdiksyon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu wa ma-override. Siluan mayroon din sa report. Napakyas ang konseho pagkuha sa 2/3 nga boto aron ma-override ang veto sa mayor. Ang duha ka mga konsehal nga alyado ni Congresswoman Paz Radaza nga sila si Konsehal Gregorio Paquibot Jr. ug Efren Herrera miboto pabor sa veto sa mayor, kuyog nila ni Konsehal John Vincent de la Serna ug Nelson Yap nga mga alyado sa administrasyon. Samtang mi-abstain ang SK Federation President nga si Laika Tampos. Gihangop sa mayor ang resulta sa botasyon. Dili ta gusto nga malangay ang ato ang mga negosyante nga mopahigayon sa ato ang syudad sa Lapu-Lapu. Kaya nga ato ang presidente nagaingon nga ang ato ang paghatag og permit kinanglan within 3 to 7 days. Kung na-override pa unta ang veto, maapektuhan sa naasoing ordinansa ang mga foreshore lease, fish pond lease, miscellaneous sales, reclamation, port ug wharf development ug jetty. Uban ni Rinante Quiñones, Luan Merondina, Balitang Bisdak.